That's how they interpret it. Paglingkod ni Alvin Garcia, wala hinungdan ang syudad. Ang gihimo nila for kuan ka na bang dili overnight ha. It was an effort sa diyang gi-modernize ang traffic system, traffic management system sa Dakbayan sa Sugbo. Buhi, si Sammy Darsa man ang unang sitom chief. Wato kuan muna sa ginawa nilang trabaho ato nga mausab ang mindset, mausab ang attitude sa mga tao o mga drivers sa syudad. Nga, drivers o mga tao nga niya musod sa teritoryo sa syudad sa Sugbo. Kapo ito nga trabaho. Pero nahimo gyud. Kanang jaywalking, dakpon magana. Pag implement gyud sa kuan kanini ang moderno nga traffic management system sa Cebu City. Unya, og first time offender ka, lekturan ka, edukahon ka, uhian ka. Ug di ka taga syudad, pasabton ka. Nga og ani ka sa syudad mao ni. Makaton ang tao kay pasabton man ari sa suod sa kausyong bus, lekturan ang mga madakpan o jaywalking. Una gi-implement ang jeepney stop. Dili mahimog moingon lang ka nga lugar no kay mamutoy batasan so nasakay kag jeep doon lang kaing inyo na unang nakanaog sa may kanaog sa jeepney mga butala na to mga 4 ka dupa inyo na sa balay. Di ka mo naog inighunog sa jeep kay gusto ka mo dagang gamay unya. Moingon na po kag lugar noy. Anak pa ka mo kanaog kay tungod sa inyo na. Iyon anak ka spoiled ang mga pasahero sa syudad. Kaniadto mga higala. Sa dihang gi-implement ang traffic management system. Moderno mga suga, jeepney stop ragid mo makapa-diskarga ang mga jeepney. Ang unang reaksyon ng mga tao dong, desuko. Sana yung klasiha sa kabuang aning Tomas Usminya. Kay nanatatungod sa ato, o di tayo, nanatungod sa ato, atong balay, di ito tayo kanaog, o di ito panaugon, ato sa unahan, ano ba? So, mga negative yun ang reactions ay nanak ko sa radyo na mga higala nga kuhan ka ng komentarista na kuha na. Anong higiyo na. I was already handling a news and public affairs program. Daghang manawag sa kong programa, mao na problema niya. Sabto na ko. Anyway, after some time, nausab ang attitude dong. Ang reklamo sa manawag sa akong programa moingon nga bisag anino sitom sa ning klasihas kuan bisag anino sa sitom wa kay makita ana basta muot ng traffic wa. So na-realize na sa mga tao ang kaimportante sa sitom traffic management. Wa to mahitabo overnight ha. Unya ikaduha. Dili na mo kanaog nausab gyud ang attitude mga higala dinhi San Carlos karon na malik gani na kana bang panahon nga mulabang ang mga tao nya muhunong yung sakyanan kay kaligis mga ana ang problema doon kanang turno na sa sasakyanan nya mulabang gyapon ang mga tao mo nay problema nya to think nga ang mga sigara sa mga gid mga supposed to be educated mga estudyante gud sa San Carlos. Bisan ugo na ang mga sakinan, sikot-sikot yun aron kalabang ba, ana. Why disiplina sa lakton nga pagkasulti? But there was a period
in Cebu City when people were disciplined. Kana lang traffic. Ang mga driver na edukar ang mga driver. So sa dihang si Alvin Garcia na ni Mayor. Kay aron ingno lay maayo po siguro murag luto sa hangin ba. Maing tao, di pa nang tumas nga stricto kon arugante kayo, ana ba. So maing tao siya, mayor siya. Dili na siya magpabadlong ni Tami kay mayor man siya. So sa nitabo sa disiplina nga na-instill sa panahon ni Tami Osmeña as the mayor, slowly but surely disappeared mga higala unya kanang momentum ganing mahunong na siya. Lisod ibalik. Naputol gito tungod kay aron ingno maing tao. Awan jiwoking balik ana. Hindi na yung mga nangagi ng mga hippie sa sitom. Wan ay nakahimo sa agi ni Sammy Darsa. Kay na-disiplina man gyud ang mga tao ato pero it did not happen overnight, okay? It did not happen overnight. But it was ruined when Alvin Garcia took over. Take it from me. Unya, dili ba competent ba? Dili competent. Siyempre, ug di ka kauban mo sa partido, madungon ka gyud, sawayon ka gyud. Inig saway, masuko. Kay ako goy mayor kinsa man kaawan dito nabungkag na to siya mga higala. So mao na nga kanang kampo ni mga Garcia kusog. Dito na mo paingon sa grupo nila ni Mike nga barog, puro na sila mga gikan sa kamot, gikan sa liderato ni Tami Osmeña. Gawas ni Dalos kay kana si Dalos sa kay Indaynita man namang gyud mga tao puto sa Indaynita. So silang tuloga kumbuya kay ang Garcia nga gikan sa BOPK hintabok naman dito no. Wala na BOPK. Okay, successful sila politically. Ang pangutana. Tigay mi og kuan be, unsay inyong agi? Hatag husay ang mga tao sa Dakbayan Sugbo. Unsay inyong nahimo sa inyong paglingkod sa katungdanan? Uni ari mo sa kana bang panaot ba nga way labot ang murag away ba sa carbon ba mga higala yun na bitaw na deal with the issues. Yung ka na 12 billion surplus nas bangko ipakita na ron simple naman na. Pero are ka sa tubag-tubag na po na linabayay glapok. That's what you want to happen. Di man ta kaingon nga maningil ta ni Raymond kay pila raman to siya ka nakabot og tuig to no. Yeah, I think so. Ang iyang pagsukan na suspended si Mike Ramaw niya, siya na giproklamar nga mayor sa DILG. Ang gidali og proklamar ni Dagan pagka senador nga murahin tambong sa rally dito sa Dumanog. Abalos o kadaog nangamuti. Uy, agi. Grabe siya mo, kuani, kaning ako mga higala, pagsaysay lang yun no? Ingon, iyang gikot nga, murara na siya iyang iyaan,
who spent the last 2 weeks of her term doing everything imaginable to sabotage the new governor. Sabot parehara ni Gwen si Kuan kining Raymond Garcia nga ang katapusang 2 ka semana sa termino ni Gwen wala ang gibuhat kundi pagsabotahe sa umaabot nga mulingkod pagka-gobernador nga si Pam Baricuatra. Ang iyang tubag, I did not know Pinocchio was also a hypocrite. VM Pinocchio could not wait 2 weeks to mess up the office after he lost. He did it right away. Gitangtang ang tiles, gitangtang ang inodoro, wala giuli ang mga sakyanan sa Cebu City. Ang gabutan ko no sa tarpaulin, katong Garcia Country, si Tami ko no, usminya tanaw ko. Ikaw gahimo ana no, ayaw paklaro nga ikaw nagpabutang tarp. Ikaw ray wala nakaget over. Black propaganda pa more. Kinanglan nga black propaganda tong this is a Garcia Country. Unya di mo angkon nga sila gabutang. Nga sila mismo gapabutang diri sa siyudad o Garcia Country. Kadto that was to please. That was to impress the national candidates nga ningari sa Cebu. Mao man to nang gawas tong this is a Garcia Country. Aron makakita ang mga sila si Abalos, kato mga kandidato nga nanganig Cebu, si Bongbong Marcos, Garcia Country, sus baklas man. Grabe ang baklas ba? Garcia Country, inyong kagaral, ba? Makaklaim sila kay sino kamayor sa Ciudad Garcia, probinsya Garcia. Garcia Country. Nailang ko mouthpiece si Byron. Mingon Byron nga ang magtuon yung luha murag popcorn. Magilak mo kay ang nakuha ko noon ni Gwen last election over 1 million. Dugangan pagyod na ining eleksyon ingon si Byron. Ilaha gyutong sila nakapadaog ni BBM, Sara, sila responsable. Karon kay dili naman sila ni Sara, BBM naman. Mo na da og kaluoy sa Dios nangamuti gyud. Nangamuti mga higala. Dili sa syudad naman goy media nga magasi. Namay media mo man kaingon ng mga media nga mangitag balita ba. So ini pangutana sa media sa Office of the Vice Mayor, musulti o say update. Awan buto ng istorya. The fact is, ang galingkod sa katungdanan karon Nestor Archibal o Tami Osmeña. Ang ilang partido, BOPK. Now, as a political party, doon na sila set of principles nga ilang tumanon sa ilang partido. You have to perform in accordance with that or magbikil taan uban ta sa partido. Ano ba? So, muna siya ang expect that to happen in the next 3 years, mga higala. Pero amigo God. Dili good. Personal gawas og mada sa hulhog na si Nestor o niya kay na naman sige hunghong hari ni Nestor nga ayaw pa ayaw pa tutaan ng Tami. Be your own man. Ana ba? Ug mada si Nestor ana ngilad ang tulo ka tuig na umabot. Ay mahimo. Teamwork, good teamwork. Every step of the way, consultation. Makakita. Ikaw, Tami Osmeña, makakita ka ni Nestor nga gagakos-gakos sa imong mga kontras politika. Di siguro po ka malipay Pero si Nestor, kasabot nga mo na yung buhaton.
Because that is the art of politics. So let Tommy kuan kanang siya mo'y berdugo ba? Siya mo'y berdugo. Nya si Nestor mo'y good guy. May kayop. Okay na. Pero pasag ditong dias kilid po nga musigi panuki-dukian Kung sa'yo makita ang suportahan yun kay ugdi. Mura lagwa itong nangagi mga sipyat. Ibaliwa lang to. People should be made accountable. And the truth is, wala na ng drama-drama. Ang ilang abilidad ani the kind of politicians nga misurvive sa drama-drama. Sekarang na way agi. Kana bang appeal to the emotion. Muna ilang gamiton kanang ang ilang skill is they're good at appealing to the emotion of the voters. Manggiluyon sa kabos. Sayon duulon. Maing tao managad yun, managad. Muna ilang pamaagi. Pero subaya o gunsay agi. Pamulitika na nila pero ang performance mo isubayo ni mo muingon to si Tony Quinco nga giatay na lang.